Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Kung milaho sa sakit ang anino sa tao nga ako nakita, maklaro gid na ko ang iyang bayhon ug naong. Kay nagsika man halos na ng suga sa tubang sementeryo. Pero wa siya moadto sa gate. Nganong kalit man kaha siyang nahanaw. Kay bulungan yung payo na. Haan mo ka siya magtago? Misod ka kini sa usa sa mga musuliyo din eh. Gusto akong tanaw ng tanang mga musuliyo nga naglinya din eh. Niyamdi ko tungod ining musuliyo ni Scholastica Amador. Uy, gibangkong sa ning iruwa. Nganong niyam sa disihan magpuyo din sa sementeryo. Kusog ra ba kay uwang? So ay nila kong abli ang pultahan bi, nga rihas, ining maong musuliyo. Ay, hindi man maabli. Pero, imposible sad nga. Hindi na ko makitaan kung naaman siya mutago diha. Hoy! Kinsa makang tawhana ka? Kung ikaw man ang nagdagit ni Inday Ina, iuli na lang siya na mo. Kaya kung di mo iuli ang bata, pangitaon tagin siya. May kisaw. Anak ko sa sunod nga musuliyo. Uy, hala. Ang musuliyo man din sa mga pater. Sa muka sa din mga iruwa, eh. Maaksyon sa dog panindog akong mga balhibo. Anang ilang mga uwang. Ako man utay ungo. Nganong ako may mahadlok gamay karon nga. Uwang raga ni siro, mahadlok na ko. Pulos rihas dining bumbong ining musuliyo sa mga pater. Unya, usari pantyon. Ang pantyon ra sa iyang asawa, Conchita Pater. Wala naman ko makahinomdom ining inahan ni Dindo nga muadtog skwilahan sa una. Ay, muramag. Wala ko'y mahimo din eh. Magpaabot na ako pipila ka minutos din eh. Buntag na lang. Pero wa pa magid magawa sila si Dindo's Dental Clinic. Ako man untang assistant ni Dindo, pero ano wa mo ko ni patrabaho agabi eh. Hangtod ang upat ka doktor nga nanood sa dental clinic, wa pa sa manggawas. Nagunsa man ka na sila diha sa suod, no? Klaro kayo nga wa pa manglakaw mga doktor. Kay naa pa man nila sa kinan. Magawas ko. Bay, Jenny. Uy. May migmig. Ni ano di ka? May pauli na di ka din hispayag. Di ako kumusangko sa minteryo sa pagsunod sa anino sa tao gabi eh. Unsa? May nasundan kang tao gabi eh? Lagi. Ug diha siya musuod sa minteryo. Ug nabati sa nako ang singgit ni Ina. Kung mauna, diha sa minteryo gidasa daw tang tao si Ina? Posible. Pero, wala sa kung magaklaro kung doon na ba'y kaubang bata nga nino. Kay punder mo ko ng suga sa mga poste dito sa dapit sa musuliyo. Unsa? Nagunaon ako nga human sa pamahaw. Mubalik ko sa minteryo. Unya, kumusta man si Lula? Ay, tang kapitan ay. Mauunay, may am-am. Ang kapitan? Nagpatabang na lang mis kapitan sa mga tanan sa pagpangita ni Ina gabi eh. Unya, kumusta man ang inyong lakaw? Yun naman magkiting bata. Goy, naunsa ng bigid ka ang bata karon? Bay, mura maglain akong pamati ining pagkawa ni Ina ron. Ha? Nga naman, unsa may naasi mo na una? Paminaw ko, tinuod na gyud ni nga mawa ang bata. Parehas ta ko na ho na. Bay. Paminaw ko. Kita lang ang gibantayan sa kidnapper.
kung malipat ta iyang kuhaon si ina. Di masag mahimong ato pa permis ila, di ba? Ang mao gyud. Nya, may problema sa kuskaban ni Lolo. Nya. So may huna-huna ni mo ini ron. Musayo tagbalik sa sementeryo bay. Og dion na ni nato pasudlan og tawo karong buntag. Nga naman. Oh, Milche? Sayogin mo nagbata. Alas 5 na din do. Ganahan ko mag-jogging. Mura magkag kuwang stog sa kong tanaw. Ha? Dili man. Okay raman ko. Nakatog ko gabi eh. Ayaw pa makak. Ayo. Ang lagom ng imong tabon-tabon, no? Bitaw, owa ko mahimutang gabi eh. Gamay kasikas, mapugwat dayon ko. Nagsige tingali kag pangapi. Murag maugid na, daghan kog nainom nga kape gahapon. Unya, misamot nga, wala ko makatug dayon sa diha miabot ang sakinan sa mga doktor. Ha? Nakakita ka sa mga doktor? Nagunsa pa man din sila diha sa Sud sa dental clinic din do. May kuan. May giatiman pa sila. Nagmeeting pa sila si Papsi. Kay maukad to ang mga doktor sa umaabot namo nga ospital. Mao ba? Gipasabot sila ni Papsi sa tumong sa maong ospital. Onya, hangtod ba karon nagmeeting pa sila? Oh, nagmeeting pa. Bosa, kita lang ng duha ang magdungan sa pagpamahaw karon. Agoy, hindi na sa amnestia eh. Pura ba tao na siya gidagaw sa kupang bulawan? Hello, Cha. Unsa na ba'y gibuhat ni mo diha? Oh, natuman sa kuanta ba? Kanang muna ko'y pasabot pang nagtuman ko sa kontrabaho, Cha. Ako bang gibantayan ng gate? Kaya ako may naasahin karon sa gate. Unya kanus ama nimo mabuhat ang pagkawat sa kupang bulawan. Ay, di lagi ko makasaad mo sa adlaw o oras diha. Mag-agad ragyod ko sa hustong panahon ini. Gusto na kayo ko makagunit sa kupang bulawan. Pulto. Parehas ta, Cha. Pero kinahanglan nga magpasensya ka una kay lisod kay ako sitwasyon. Tara ko sa gate ma-assign. Pangita o paagi nga ma-assign ka suod sa bay. Tiya, unsa man maglalis tani o magsulti. Ako rin manawag di mo kung go na ang tanan, tiya. Sige, bye. Ay, makalagot mo sa ning iyaan na, uy. Dini abay. Dini itong dapitan ako. Nabati ang tingog sa rehas nga mura gilamba. Og rihas kini sa Musileo. Bay, kay wa man ko ilaing makita din nga rihas. Sa Musileo raman ni Scholastica Amador. Unya, nakita ko ang anino nga milaw sa unahan. Ditong dapitay. Uy, milaho siya sa Musileo sa mga pater. Mao na. Milaw siya sa musuliyo sa mga pater. Sa dihang nakasud na kasmenteryo, bay, nabati pa ba nimo ang singgit ni Ina? Wa na. So, posible nga wa si Ina din sa sud sa menteryo. Posible sab. Ha, hindi kang bata ang mga rasa, no? Magampo na tabay nga walang untay daotang mahitabo niya. Bida na duha ni mo nun atong pangitaunon ani ron. Si Ina ug ang bulawang kupa. Ayaw lang pagpakawa sa paglaom bay mikmik. Ay, ambot ba dyan eh. Pero, prangka lang pagkasulti, no? Muraman og dayo na gining pagkawa ni Ina. Ay, ina po ko. Lola, ayaw lang palabi sa mong kaguol. O ganong dili man ko magkuol. Akong apo ang nawa. Salbahis ang tao nga may kidnap sa akong apo. Kapaan pa unta siya. Kapaan! Ina, apo ko. Lola, mas mayo tingali nga mupahuway ka una. Dili na ko mapiyo nga akong mga mata. Si Ina ang makita na ko.
Siya nga natuglang. Pero karon, wa na siya. Kikidnap na sa zaway po agod. Ay kabala ka, Lola. Pangita ang ginako sa ina. Kinahanglan makapagita ko paagi. Nga makuha ang kupang balawan. Ano makapalayo namin si Johnny gikaning dapita. Sige, mauli na mi. Salamat. Yatol ko ka mo sa airport. Airport? Tagadiin man din yung maong mga doktor. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!